Salamat sa Diyos, mga igsoon. Kita ka adabot ako sa kadlaw ng kalibutan para makapangalagad kaniya. Bueno, dili kita maglangan, sugod kita sa atong bulaton karong adlaw. Ipadayon nato ang atong tema, ang temporaryong kinabuhi ning kalibutan, part 2. Ang atong tema karong adlaw, ang tinuod, tinuod nga kahimtang sa tao. Tinuod. Kung mo kay tinuod, walay atik, walay lipod-lipod, walay politika. Ako, dili ko interesado sa inyong offering diha. Mo nang dili ko magduwa-duwa sa inyong kalag. Di ko pa atik-atik, dili ko magpakatawa. Kay ang inyong kinabuhi, ang inyong kalag, uban ang inyong pamilya, nakasalalay. Bahala na mo mga suko ka na ako. Sa Salmo 39:5 na ingon diha, pagkamubo sa kinabuhi nga gihatag mo kanako. Mubo ang kinabuhi, hinatag ra sa Dios. Wow! Mubo ang kinabuhi, hinatag ra sa Dios. Kano sarata na tao ning kalibutan? Oy, sa sugdan, bata pa ta, bibi pa ta, nahimutang bata, nahimutang ulitaw, naminyo ta, nanganak ta, naminyo ang atong kabataan, nagkaapo ta, maupod ang may tabo ang atong apo, magka-bibi, magkabata, malitaw, maminyo, maora gyapon ang cycle sa kinabuhi. Ako ang apo, si Angela, 20 anyos na. Pagka na lang ako tupaspasa sa adlaw at katuig, no? 20 anyos na ang akong unang apo. Mag-college sa pagkadoktora, pinagi sa grasya sa Dios. Unya ako, 75 anyos na. Pagkadpaspasa sa panahon, oy. Kitang tanan, maniguang. Daghan nga mga atong membro sa atong pamilya, nangamatay na. Mga kauban na to sa trabaho. Okay la, nangamatay na. Hinatag ra sa Dios, dili ka ang tag-iya, wala kay tungod. Puriso maigsoon, karong adlaw ang atong tema, magpahinumdum ka na to, nga kanang atong kinabuhi mo, burag yun na, hinatag na sa Dios, dili kita tag-iya, so dili kita pwede maghari-hari. Nga naman hangtod karon, dili ka pa mo to, temporaryo ra ka sa ning kinabuhi. Agoy hantod karon, wag yung kagyapon ng tuong at temporary lang kaning kalibutan. Ang imong estilo sa adlaw-adlaw ni mong panginabuhi, murag walay pangandam sa kinabuhing eternidad. Ang kalibutanon, gihapon ang imong sentro sa panginabuhi. Makaugalingon, unodnon, pangwarta, kalibutanon, mas grabe, makademonyo pa yun. Wala makunang yun na ang kwarta daw ta. Dili. Kung ang sentro sa itong kinabuhi, puro kwarta na yun. Number 1, sentro sa kinabuhi, puro kwarta. Una nang dili mayo. Ang kwarta, gamiton para pagsuporta sa disindi panginabuhi nga ikaw o ang imong pamilya makapangalagad. Sa unang libro sa Kronika 29:15 nag-ingon diha, nasayod ikaw nga lumalabay lang kami dinhi sa kalibutan sama sa among mga katigulangan. Ang Dios nasayod. Ang problema kay ikaw ra ang wala nasayod. Kaya ano, gay kag ulo. Wala gyapon nimo gi-implementar ang mga mando sa Dios. Tinuod? La, tubagara na sa imong kasing-kasing igsoon. Iya tagtubag sa kasing-kasing. Versikulo 15. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan sama lang sa landog. Anino? Shadow sa English, nga lumalabay lamang. Uy, ang kinabuhi day mura naglandog. Anino? Shadow, nga lumalabay lamang. Na, karon, sultiin ang imong katupad. Igsoon, anino ra ka? Lumalabay ra ka? Paghigbata, andam, 24 City. Dito, may kay katupad dito, sultiin na imong kagalingon. Anino ra ka? Lumalabay ra ka? Pahigmata na, andam, 24 City.
Sa libro sa Salmo 39:5 na yun, pagkamubo sa kinabuhi, oy, nga gihatag mo kanako, baliwala lang kini sa imong pananaw. Pagka na lang din, no? Pagkamubo sa kinabuhi, nga gihatag mo kanako, baliwala lang kini sa imong pananaw. Sapagkat tinuod ang kinabuhi sa tao sama sa hangin nga lumalabay lamang. Sama sa hangin nga mamulabay lamang. Ang kinabuhi, mubo, o gihatag ra sa Dios. Dili ikaw ang tag-iya. Unya ikaw ang nagbuot-buot. Ikaw ang nagahari. Wala man lang nimo respeto ang naghatag. Agoy, porbida ng kinabuhi, oy. Ang mga yutanon, magkaugalingon, kalibutanon, kademonyo ang mga tubong, mo imong giatraka. Buntag hapon o gabi, mo imong ginaatraka. Buntag hapon o gabi. Pagka na lang, oy. Unya, magpakamatsan pag mo. Pakamatsan nimo ang kwarta, pakamatsan nimo ang material, pakamatsan nimo ang mga yutanon, mga unod-non, mga butang. Pagka na lang ng klaseng kinabuhi, kamoy mag-igo-ison. Unya, ang pulong sa Diyos na yun, walay bili, walay pulos, walay bili, walay pulos. Ang problema kay damay pang imong pamilya, pagkalaot sa imong kinabuhi. Pilipos 3:8 nanginguda, tinuod gayod nga ang tanan, walay kapuslanan. Tinuod gayod nga ang tanan, walay kapuslanan, kung itandi sa akong pag-ila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Ang tanan, walay kapuslanan, kung itandi sa akong pag-ila kang Kristo Jesus na akong Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod kaniya, kang Kristo Jesus, isalikway ko ang tanan. Isalikway ko ang tanan. O giisip kong kini nga mga basura aron maangkon si Kristo. Agoy, mga ison ka ng imong gina-atraka buntag hapon o gabi, kwarta, kabuyot kalibutanon, kaibog kalibutan. Basura na na. Way bili, way pulo sa Ginoo, puro basura. Isalikway na ison, ingon siya. Versikulo 9, og maanaa ako kaniya. Maanaa ako kaniya. Versikulo 10, ang akong pangandoy, karon mao nga maila ko pa gayod si Kristo. Masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw, og makaambit ako sa iyang mga pag-antos, hantod nga mahisama ako kaniya sa iyang kamatayon. Sumpoy pagkasakita niyo, hangtod nga mahisama ako kaniya sa iyang kamatayon. Aron nga pinaagi nini, mahimong mabanaw usab ako. Oy, pinaagi sa atong kamatayon, mabanaw kita usab kang Kristo. Karon pangutana, andam ka ba magpangamatay sa imong unod-non, kalibutanon, makaugalingong, kademonyo ang estilo sa kinabuhi? Surrender sa Dios. Surrender sa Dios. Wala nigson solusyon sa atong kapildihan, kaparutan di sa kalibutan. Surrender kita sa Ginoo. Ayaw nang patigas-tigas niya. Ayaw na paghahigay ulo. Ayaw na pagpilosopo. Ayaw na pagkakuso. Surrender sa Diyos. Surrender sa Diyos. Magpahibos ka sa imong garbo o kagay sa imong ulo. Hallelujah. Samtang naapahigayon nigsoon, maghinulsol ka, mga ikagpasaylo, sa katapusan, magampo kita. Magampo kita. Ako kamong awhagon, mga igsoon, diha nga naminaw, dungan mo ka na ako pagbasa aning Pilipos 3:18, iagin ninyo sa pag-ampo sa inyong kasing-kasing. Palihog lang, magrespetuhay kita, di ta magdisturbo, iyayay ta pag-ampo niya ni. Pagbasa na ko, sunda ko ninyo, bisag di ninyo kuskun lang, sunda lang ko ninyo sa inyong kasing-kasing, sa inyong una-una, kaning akong gibasa. Magbasa, mag-ampo kita.
Ginoong Dios, sa among mga katigulangan, hinaut nga ibutang mo kanunay kini nga mga tinguha sa kasing-kasing sa imong katawhan. Ug tabangi sila nga may magpatinumanon kanimo in Jesus name. Musmon ko ha. Ginoong Dios, sa among mga katigulangan, hinaut unta nga ibutang mo kanunay kini nga tingwa sa akong kasing-kasing. Sa akong kasing-kasing. Og tabangi kami nga magmatinumanon kami diha kanimo. In Jesus name, Amen. Uban ako diha sa inyo, igsoon sa akong pagampo, nga mangayo kita og grasya sa Ginoo nga ibutang sa ato kasing-kasing, sa atong kalimpatakan ang mga pulong sa Dios nga atong natunan. Mahinaot unta igsoon, awhagon ko kamo pinagi sa grasya kaluoy sa Dios ug Dios sa Espiritu Santo ug gugma nga dili maasoy. Palihog lang. Usban ninyo review ni atong video. Mamalandong kamo uban ng inyong pamilya. Kaya ang panahon karon mga igsoon, di na ta kasiguro na aning coronavirus, na paninggira sa Ukraine karon, na ang Russia, grabe na. Di na ni mapunggan paggira gining Third World War ba kay apil naman ang mga European nation, uban nasod, Canada, Australia, Japan, puro ra ba na nuclear na madamay kitang tanan ni. Pero dili lang na ang punto kay ang kamatayon ana nagahulat diha sa imong taliwala. Wa ta ka siguro nga kubliton ka na niya unyang hapon, ugma, niyang sunod semana, sunod bulan. Igsoon, salamat sa Dios ang akong pagampo nga dili ninyo masayang ang inyong kinabuhi uban ang inyong pamilya. In Jesus name, Amen ug Amen.